Chris Paul, unsay may mo yung kasulti na napildi mo ron og dako kay pildi ang mga sugarol na mga malas kay naong. Dako kay silang pildi. Unsa may maistorya nimo Chris Paul sa mga yun na. Unsa man imong jacket katol? Katol? Katol Chris Paul katol? Katol? Unsa may kasulti nimo sa mga malas ug naong? Klaro man kayong mudaog monta mo ron pero napildi man mo. Unsa man imong maistorya sa mga sugarol? Ah, kini man gud ang mga kuan gud mga sugarol nadalang jud mi sa malas nila kay malas kay sila mga naong. Wa ko kasabot nganong napildi mi. Wa jud ko kasabot jud nganong napildi mi. Wa ko kasabot. Ambot na yawaan ting ito nasudlan tug daotang espiritu si Reggie Jackson. O, sige naman siya kasya. 3 points pa. Malas lang jud ning mga naong ning mga sugarol. Malas lang jud kay ning naong. Daog man tami. Di may mapildi oy. Amo ko ng home court. Sigurado daog nang tami. Nadamay lami sa malas naong nasudlan mag mga demonyo ni among kontragod si Paul George. Grabe sa murag nasudlan og kuan daw tang espiritu. Bisag kuan bisag way klaro, mapaul mi nya. Masyat pa jud. Grabe mga kuan ba mga nana jud tingay na basta madatag malas sa mga sugarol ug naong ba. Mga malas kay naong madata sa ilang pagkamalas madamay ta. Sunod ma-advise ko ay na lang sugal para makadaog mi. Maluoy taon mo namo Isuda niyo yung wa jud kasabot lagi nga mapildi mi. Wa jud kasabot.